Bisan pa usahay nga kita uyugon sa daghang pagsulay nga kanatong muabot apan ang amahan nga tuas sa langit kita lilipasagdan kung kita lamang mosamping padayon sa unahan kung kita mutugyan sa atong pagtuo nga atong napatnan tungod ang panahon hamubot na lamang kita magpabiling sa iyang sabakan. Bisan pa usahay nga kita uyugon sa daghang pagsulay nga kanatong muabot apan ang amahan nga atuas sa langit kita lilipasagdan kung kita lamang mosamping karon ang panahon nga atong timbangon nga sa atong kahimtang kita malando tungod kay dako pag kita kahigayunan nga atong maangkon ang kadaugan. Bisan pa usahay nga kita uyugon sa daghang pagsulay nga kanatong muabot apan ang amahan nga atuas sa langit kita lilipasagdan kung kita lamang mosamping kita lilipasagdan kung kita